dali. Ako isugo nimo. Ano man? Sa may mo diga mo dito ron. Sa may mo ihantay mo pagkaon na mo ron. Kay igutom na me. Tingkahol, wala man tayo bugas. Dahil ako ron dire be. Oh, Nagawa pakit ako unsa nimong gihanda dire. Ay nalihok ni bay. Dili ah. Sa karumatong pinanggaon, mahalon og ating manon, kayang tanan niyang naagian, sa salapi ikot kabayan. Tumalang mga sugo niya aron ka Apuhan na karon ako ron. Bugay kay ka. Bugay kay ka dire kuan sa mo pagkaon. Ah. Mao di mo giloto kani? Dai na dool dire. Dool dire. Dool. Ah. Mo ni mo gianda mo kaon? Dali. balik be. Ako nang ninip. Dali. Ninip. Dali ada nalihok nimo. Dali ada na. Ninip. Balik dayon. Dali. Lamig kita ning apuhanan ni. Ay, lamig gid kay ning apuhanan ni. Say wala ka kainit. Ninip. Pagdali oy, pagdali. Kaya mo. Dali ba? Kadugay gid ning iya oy. Kadugay gid ning iya oy. Puri dilasan sa akong masaksihan, doon ako'y makitaan puso ko sinahan. Kaon siya nagantos sa tumang kapit-us, kaysa gabagayon siya karoon nag-antos. Dali ani liyok mo. Dali ana mo ni. Ngayon dire kulang. Mo ni pakaon ni nato. Ginamos Salamat. Pagdali oy, pagdali. Ginamos ug kani. Ni mo ron. Ginamos ug kuan no, mao ni. Tuwa, mukaon ka ni? Da. Mukaon ka ni? Yo, dugay pa kay gisugo nako oh. Oo. So ba? Dagan oy. Oh. Pagdali doon dire. Ikaw ko na ni. Walo ka, dili min mukaon.